Juan Kapitulo 16. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Wala ko kamusultihin niini ining mga butanga sa sinugdan kay ako uban pa man kaninyo. Ug karon moadto ako sa nagpadala kanako apan walay usa kaninyo nga maka nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Ug karon karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo, apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kung dili, dili mo anhi kaninyo ang manlalaban. Apan kung mabiya ako, ipadala ko siya kaninyo, kung inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala, o sa pagka matarong o sa silot sa Diyos. Pailhon sila sa ilang tala, kay wala man sila motuo kanako. O pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa Amahan, o dili na kamo makakita kanako. O pailhon sa silot, kay ang nagmando ni ining kalibutan na gisilutan naman. Dagan pa unta kaayog akong gisulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad ni ini. Apan inigabot sa Espiritu, sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako, maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa Amahan, ako ang busa giingon ko, nga dawaton sa Espiritu ang ihatag ko kaniya, kung isugilon niya kini kaninyo. Sa dili madugay, dili na ako kaninyo hikitan. Apan tapos sa mugong panahon, makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinunan, niingon sa ilang mga kauban. Ang sabay kahulugan ni ining iyang giingon kanato. Sa dili madugay, dili na ako kaninyo hikitan. Apan sa tapos na bubong panahon, makita na usab ako ninyo. O siya, nagingon usab. Kay muadto man ako sa Amahan. Sa may kahulugan ni ining iyang giingon sa dili madugay, nanguta na sila. Wala ta hisabti ang iyang gisulti. Si Jesus na hibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa, miingon kaniya sila. Miingon ako, sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan. Apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gipanagsulpihan? Sulpihan ko kamo. Maghila kamo o magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babay hapit na mga anak, maguol siya kay miabot na ang iyang takna sa pag-antos. Apan imigkataw sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos. Kay malipay man siya, nga nataw ang usa ka bata. Mausak kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo apan makikita ra ako kaninyo pag-usab ug malipay unya kamo pag-ayo kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot ni atong adlaw dili kamo mangayo kanako bisan unsa. Sulpihan ko kamo ang Amahan muhatag kani. Inigabot ni atong adlaw dili kamo mangayo kanako bisan unsa. Sultihan ko kamo, ang Amahan muhatag kaninyo bisag unsa inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Hantod karon wala pa kamo mangayo og bisag unsa sa akong ngalan. Pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay.
Isulti ko kini kaninyo pinaagi mga sambingay. Upan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay. Kun dili mosulti ako kaninyo mahitungod sa amahan sa yanong mga pulong. Inigabot niya adtong adlawa, mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan ug ako dili moingon wala. Dili moingon na ako maoy nangayo alang kaninyo. Kaya ang amahan mismo nahigugmaman kaninyo. Nahigugma siya kaninyo kay nahigugmaman kamo kanako ug nagtuo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa amahan ug mianhi sa kalibutan ug karon mubiya ako sa kalibutan ug mubalik sa amahan. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kaniya. Karon yano nagayod ang imong sulti ug dili na pinaagig mga sanglingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila. Mituo ba kamo karon? Ang panahon mo abot og karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo og inyo akong biyaan apan dili ako mag-inusara kaya ang amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamong kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiu sa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Juan Kapitulo 16.